Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day mga kaistorya. Misulay ra kog padala sa akong kaagi na masin na maapil kini sa inyong YouTube channel ug sa inyo hapong Facebook page ang akong ipadala na istorya. Taod-taod na pud ko nga nakasubscribe ko sa inyong YouTube channel Sir K. Dihang nadiskubre ko kini. Ako day si Ryan ug kaagi kini namo uban sa ako ang asawa. Nahitabo kini sa panahon na bag-o pa lang gyud mi gihatagan sa amo ang unang liwat na anak. Dili kini tinuod na ko nga pangalan Sir K. Apil na ang mga tawo nga nalakip ani na istorya. Gituyo na ako nahulipan para sa amo ang seguridad ug unta mahatagan kini ninyo higayon na madunggan o mabasahan ang amo ang kaagi. Kaagi kini nga tungod lang sa wala matuyo nga panghitabo, gika-interesan day mi ug talagsaon kaayo na maengkwentro. Ug aron inyo kining masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Naaday may pwesto nga tindahan Sir K nga naasulod sa usa ka merkado. Nahimutang kini na pwesto didto ra pud sa among lungsod nga gipuy-an kaniadto. Ang amo ang gipangtinda Sir K kay mga hilaw na karne sama sa baboy, baka ug uban pa. Nahibaw-an ako Sir K nga akong asawa di atong panahon na nagdalang tawo na di ay sa amo ang unang anak. Didto kini gisulti sa akong asawa sa pwesto mismo namo sulod sa merkado. Nahibulong ko ato nga dali ra kay ni siya ludon, gunya. Gasuka-suka pud siya pag mga miaging mga bulan. Nabaguhan yun pud ko ato sa akong asawa kay naa siya dili maganahan nga matimahuan. Mga sinyalis na dayto nga nagdalang tawo na day siya. Lipay kaayo ko to Sir K kay sa tulo ka tuig na mga panag-uban, gihatagan na gyud mi og umaabot na liwat. Pagkahibalo gyud nako nabuntis na day akong asawa, miingon gyudahin ko ato na mga adto sa misimbahan kay mangayo mi og pasalamat. Pasalamat ko sa mga grasyang miabot ug sa dakong grasya nga umaabot nga mao nga among unang anak. Ingon ana gyud ko na pagkatao Sir K, madako o magamay, mapasalamaton gyud ko kanunay sa kahitasan. Nagkuha dayon ko ato sa among tricycle ug miadto na dayon mi paingon sa simbahan. Dihang naa na mi sa gawa sa simbahan, kasamtangang naglantaw-lantaw ko sa mga souvenir items ug sa mga santos nga gipang-display sa usa ka shop kay wala pan magsugod ang misa pod atong tungura. Akong misis sa datong higayon na, nagpalit pod kini siya og tubig kay giuhaw daw siya. Kalit lang, nagkaguliyang ang mga tawo adto sa may gawa sa simbahan. Kayang hinungdan na ay tawo nga gilabnihan og alahas samtang naglakaw kini. Gigukod kini ang maong tawo sa mga otoridad ug mitabang pud ang ubang mga sibilyan sa pagtugi sa maong kawatan. Nagkadinanganay na ngadto ug ako ato midagan gyudahan ko paingon sa akong asawa. Midagan ko sa may tindahan nagipalitan niya og tubig kay naguol ko dala karatol kay basin madaganan unya akong asawa mo pay buntis ra ba. Lisod na kaayo na maunsa unya simba ko ang ako ang magina. Diyang nagdagan ko, nadasmagan ako ang usa ka babae nga sa ako ang tan-aw, idara na kadto ug nangatagak ang iyang ipangtinda ng mga kandila. Wala sa gyud puto nako tuyo kay lagi gusto nako maadto dayon ko sa akong misis kay nagkagubot na. Nalagpot ang mga babae ug gipabangon ako kini dayon nga maayo yung paghapla ang iyang lawas nini sa yuta. Gitabangan ako sa pamunit sa iyang mga nangalabay nga tinda ug nangayo gyud ko pasaylo sa makadaghan. Samtang nagpunit ko sa iyahang mga kandila. Na ako'y napunitan ato uban sa iyahang mga kandila nga nakasupot kini sa dyaryo ug tan-aw nako kandila kadto na itom. Milingi ko sa maong babae ug misigag kalit ang mga mata niini. Mura kong natulala diyang nakita nako ang iyahang mga mata nga nanglisik og kalit atong orasa. Paminaw nako murag kami rang duha ang naa sa palibot. Murag gyud mihunong ang oras. Unya, nakini siya gisulti sa hangin nga wala nako mahisabti. Napatulala gihapon ko sa iyang panagway samtang gatan-aw ko sa iyang ipangdala na kandila. Nahunong ko ug murag kontrolado sa mong babae ang oras nga nagtutok lang gid ko ato sa iyaha. Kita nako
Nagipamunit sa mong babae ang kadtong nakasupot na itom na kandila. Ug dayon, may barog kini. Atong orasa, murag naburas akong nahuna ang akong mga nakita. Ug nakakita na lang ko na miduol na akong misis ug anaa kini sa ako ang kiliran. Gihapuhap sa akong misis ang akong abaga ug miingon ko na nakasala ko sa mong babayi kay nadasmagan kini nako dihang nangita ko sa iyaha. Mitanaw ra sa mo ang katong babayi ug mitutok kini sa akong asawa. Kalit lang, miingon ang babayi sa amoa na okay ra daw siya. Gisiguro gyud nako sa makadaghan na wala ba gyud siya maunsa. Miingon na lang ko na ako na lang paliton ang tanan niyang kandila kay aron pasaylo ko niya. Apan miingon gini na okay ra daw gyud siya. Human nga nakita nako nga mibarog og milakaw, wala na lang ko mamugos pa sa maong babayi. Basta ako, nakapangayon ako pasaylo ato sa iyaha. Pero wala gihapon ko makampante kay aminado ko na ako gisadaan kay wala ko magtan-aw sa akong giagian. Miingon akong asawa og pinahunghong kini ang gisulti diri sa ako nga hait daw kuno kaayog tinan-awan ang kantong babae sa iyaha. Miingon na lang pud ko na isimba na lang namo ug mangayon na lang migpasaylo sa nahitabo. Wala masagyud to na ko matuyo ug Ginoo na lang mag-igo pong panako. Misulod na mi sa simbahan ug mi-attend mi sa misa. Ug dayon, nahuman na to ang misa nga malipayon kay ko kay uban gyud mi sa akong asawa. Sabay hapuhap pud sa iyahang tiyan. Nanggawas mi sa simbahan nga malipayon kaayo kay nakagahin gyud mi og oras sa Ginoo. Human mangaon, miadto na dayon ko sa merkado para motinda sa among pwesto. Dayon, gapaabot na lang ko sa hapon aron magkuha pud ko sa among kita atong adlaw. Pagkasunod si Mana ni Ana, permiro kadto nga Biyernes sa bulan ug panata ginanamo na mosimba mi uban sa akong asawa. Muulan o muinit, moadto gyud mi ana sa simbahan. Pero naatol pud atong adlaw nga na-delay ang delivery sa gikuhaan ng mugbaboy nga para unta i-display sa amo ang pwesto. Mao to nga gasabot na lang mi sa akong asawa na muuna na lang siya sa simbahan ug mo-text ra ko sa iyaha kung ma-deliver na ang mga karne. Mipasalig ko ato na basta ma-deliver lang, muapas gyudayon ko ato sa iyaha. Ang tumong pud sa akong asawa sa pag-una kay aron makakuha sa lingkuranan sa sulod sa simbahan kay kung maapas na ko, makalingkod rasad ko. Mao to milakaw na akong misis, hinuon, duol ramasad ang simbahan gikan sa merkado ug ako nagpaabot lang usagid ko ato sa tig-deliver. Mga pila ka minuto pud to, igo ra nga nakalakaw ang akong misis. Miabot ra pud ang nag-deliver ug ipasugdan na nako og pagbutang ang mga karne. Human sa pagdiskarga sa mga karne ug hatag pud nako sa bayad, nibiya na dayon ko ato sa merkado kay moapas nako sa akong asawa. Gibilin nako sa among sinaligan ang mga gipang-deliver ug siya nay bahala ato sa pag-display sa ubang mga karne. Dihang duol nako ato sa may simbahan, mi-text ko ato sa akong asawa kung asa siya dapit. Apan wala gyud kini motubag sa akong mga mensahe. Mitawag na ko ato, apan wala gihapon kini niya tubaga. Dito ni aksyon ako kabalaka kay nganong wala gid kini mokibo sa akong mga mensahe ug tawag. Miadto pa ko sa sulod sa simbahan ug gitan-aw kung naa ba siya adto galingkod, apan wala gyud nako siya makit-i. Gipangita nako akong misis sa gawa sa simbahan ug nakasuot siyag pink dihang milakaw siya. Nag-aninaw gyud ko ato kung naabay nakapink sa palibot, dihang nakalingi ko sa may bandang tuon nako. Sa may unahan, naida kong kahoy adto. Nakakita ako og nakapink ug sakto ang ako ang misis gyud gadto sa akong tan-aw. Apan nahibulong ko ato nga naa kini ka istorya na tawo. Tan-aw nako, babae pud kadto kay nakasayal kini. Nakatabon ang naong niini ug naa kini gisuot nga itong mga bandana. Midali ko og adto ug giduol nako akong asawa. Tantong naigiabot ang katong babae sa ako ang misis, tan-aw nako. Mura kadto garapa sa tambal ug mura kini kumbinsi akong asawa na ipainom kini sa iyaha. Midagan ko ato ug gitawag dayon ako akong asawa ug giingnan nako na unsa ka na ang gihatag sa iyaha. May nalanggali kay nakalingi pa akong asawa ato sa ako. Mingon ko sa iyang gikaistorya na unsa ang kadto ang iyang gihatag. Pagkakita nako sa naong dihang nakaatubang na nako, ang babae kadto nga akong nadasmagan pag miagi. Miingon pa akong asawa na kadto daw tong babae nga nasagian ako pag niagi. Wala sa jud ko malimot sa iyang panagway kay sa tinuod lang na ay mga higayon nga mopakita kini ang mong babae sa akong damgo. Sukad nga ako kini siyang nadasmagan.
Miingon akong asawa naghihagad daw siya ato og pangpakapit pag-ayo sa bata. Sa akong hunahuna, kadudahan kaayo kung nganong nakahibalo ang babayi na buntis ang akong asawa nga atong panahon na dili pa man halata ang tiyan sa ako ang misis. Miingon ko sa akong asawa na dili magkumpiyansa og inom nang wala matino nga ilim nun. Kay basin, mao niya hinungdan simbako na maunsa siya. Murag may aksyon og kasuko ang mga babayi diri sa kuha ug nagpangus mo kini nga mura kining iro. Gikuha na ko sa kamot sa akong asawa ang kadtong hinatag nga grapa ug gihatag pabalik sa mga babayi. Didto, mura na sad ko og nahipnotismo sa iyang tungod. Mura kinig na igisulti sa hangin ug mihunong na pud og kalit ang oras. Naa na sad to nga murag kamirang duha ang naa sa palibot. Gipilit na akong alabanan akong nabatian atong orasa nga mura ko giyamyaman sa maong babayi. Kalit lang, misiga na sad ang mga mata ni ini ug katong garapa nga gikuptan sa akong asawa, gipilit kini nako na mabalik sa maong babayi. Naulian na lang ko sa akong ulirat, dihang gilambos na ko ang garapa ug nabuak kini didto tungod mismo sa maong babayi. Nakuratan lang pud ko dihang adunay usa pud ka babayi nga tigulang ang naghawid sa ako o ang isa ka kamot ni ini anaa pud sa ako ang asawa. Mikalit og dagan ang katong babayi nga akong nasagi ug murag hadlok kay siya pagkakita sa katong babayi nga gahawid sa amoa. Namulong ang maong tigulang nga nakaakbay namo ug miingon kini nga, "Kun mo pakita pagali kag balik diri sa ako na gyud mismo ang motiwa sa imuha ha." Medyo nakuratan ko sa gipanulti atong babayi na tigulang ug wala mi niya buhii hangtod sa milakaw na ang katong babayi nga naghatag sa garapa. Paspas kaay kini nga nakadagan ug nagsalamo ang kini og dagan sa dalan nga iyang giagian. Miingon ang kong asawa na si nanay daw ang katong babayi nga miduol sa amoa. Kailarasad kini sa akong asawa nga mamaligya ay daig kandila dito sa gawas sa simbahan. Miingon si nanay nga okay na daw mi ug miingon kini nga mipalayo na ang aswang nga nag-aligid sa amoa. Didto, nawindang kus giingon sa tigulang na babayi ug nakaana ko nga buntag kaayong dako nganong giaswang ang akong asawa. Dito giingnan mi ni nanay nga nakabantay daw siya nga naay murag aligid sa palibot pud niya. Mibukal daw ang gidaladala ni ini nga lana ug duda niya na agi aswang nga nagpaduol sa may simbahan dapit. Nakabantay na day si nanay, diyang gihagad kini ang akong asawa sa gibaligya ni ini na kandila. Nagtugon pa si nanay na mag-amping daw akong asawa kay nakahibalo day siya na buntis pud kini. Kung wala pa daw to nako madali akong asawa, basi na inom na unta daw to ang gihatag sa maong aswang nga naasulod sa garapa. Ang tumuog tuyo sa maong aswang kaya nga mo ading anak nga naasulod sa tiyan. Gusto daw kaayo na sa mga aswang. Pasalamat kaayo ko ato sa tigulang na babayi nga itago lang nako sa pangalan nga Nanay V. Usa di siya kamanindahay og kandila sa gawas sa simbahan ug usa pud kini kamanambalay og albularyo. Mituo siya sa Dios nga among gisimba ug matinabangon daw kaayo kini kung si kinsa man gali ang nangayo og tabang. Nakailar sad kini sa akong asawa kay tigpalitan pud day kini og karne dito sa amoang pwesto. Namahawa mi ato sa dapit ug giorasyonan mi ni Nanay V aron maproteksyonan daw mi. Human, giistoryahan mi ni Nanay V na unsa pay dapat namong buhaton. Gihatagan pud mi ni og mga panangga, dala pud proteksyon ilabi na sa akong asawa nga buntis. Pasalamat kaayo ko ato kang Nanay V nga gitabangan gyud mi niya hangtod sa nasuod pud nako si nanay. Giisip na namo siya nga kapamilya namo kay maayo kay siya modalag atiman sa akong asawa. Gikan sa pagdalang tawo sa akong asawa hangtod sa nakagawas na nga among anak, giproteksyonan gyud mi ato niya. Napay usahay na moadtuan si Nanay V sa amoa uban sa iyang apo kay mobisita kini sa akong asawa. Inubanan siyempre sa labong makagagahom, dako kay kog pagsalig, nagihatag gyud kini sa Ginoo ang among unang anak. Himsog gyud kini og walay apan. Dala pud sa mga panghimangno ni Nanay V ug ang pag-amping pud namo sa usag-usa na mga mag-asawa. Pasalamat pud ko kang Nanay V tungod sa iyang pagtaboy sa atong dawtan nga babayi. Isip tanaw na loob, maghatagan ko usahay sa iyang mga anak ug mga karne bisan pang sudan lang nila. Bisan tuod si nanay, gibawalan na og karne, tabang lang gihapon kini nako sa ilaha bisan sa gamay lang na paagi. Hangtod karon, dakong palaisipan sa ako ang kadtong babayi nga miaswang sa akong asawa. May nalanggali kay napakgang ang plano sa maong aswang tungod kay naa si Nanay V nga mitabang sa amoa.
Maong dakong leksyon sa amoa, kung naaman gali dili namo kaila o bag-o lang namo nga kasalamuha, kilatison usa gid kini namo kay wala mi makahibalo kung unsay tuyo ug tumong sa amoa. Mailahan sa daw kini namo kung lain kini na klase sa tao, oras na mubukal ang lana nga gidala-dala namo nga hinatag pud kini mismo ni Nanay V sa amoa. Maura kadto ang akong storya Sir K kauban si Nanay V ug ang tindirag kandila sa may gawa sa simbahan. Dagang salamat mga kaistorya sa pagbasa ug sa inyo hapong pagpaminaw. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day ug ako di ay si Sir K ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.